Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may ulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga pinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Carmen, 23 anyos, single ug may usa ka anak, taga Dulhos, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga daghan og mga burot-burot sa iyang kalawasan. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mabdos ka? Ma. O kung mauna, undangin na ng pagsigi ni mong laag-laag, oy, ingon man ang sigig inom-inom kauban na ng imong mga barkada. Makadaot man na sa imo ang pagmabdos. Ma. Tamo ko di man ko mahimutang. Lami mang itagay. Pero di na sad pwede kay mabdos ko. Pero lain akong kipati. Nagpangitagid ko. Bahala na. Dili siguro makadaot kung mainom lang ko gamay. Niyabag na ka, Carmen? Miinom gid ka? Di man umain mo tang, be. Unya, nanigarilyo pa gid ka. Sus, kung wati ka maabti nung. Sige pa ang tagaglala din na. Buot Dong di. Boyong, basin og dinana siyang pagmabdos, oy. Ambot lang gid ma. Ayang. Undangan na, Carmen, ha? Kung nagunahuna ka sa atong anak. Don Carlo, palitin kong tamba sa butika, be. Lain man akong lawas. Sige, ti. Carmen, malit ang balay mo ginom? Nga naman. Kinuo ko. Antibiotic man eh. Unsa? Ni diretso masabkag inom. Nalipong magud ko. Wala sa ko makabantay. Magampo na lang yung taday, nga way daot ang mahitabo sa imong anak. Ma. Recorded by X Thunder Gaming. Nakuyawan na gid ko sa posible nga mahitabo sa akong anak. Wa ko'y laing mabasol kundili ang ako rasang kaugalingon kung doon naman ugaling mahitabo niya. Gisalig na lang ako sa Ginoo ang tanan sa akong pagpanganak. Unya, ma, hain na nga akong anak. Gisod pas incubator, Carmen. Kay nagilo ang panit. Unsa? Ay nalagpalabis imong kabalaka. Dili raman pod grabe ba? Basta ang gitambag sa doktor nga ibuwad lang sa init ang bata sayo sa buntag kung maulit na mo. Sige, ma. Ka-cute, boyag. Hala,
Sa maning naa sa iyang naong? Hasta sa iyang lawas? Nganong doon naman kay burot-burot to? Buyag-buyag siguro na, uy. Unsa ma? Ay, naamang ko'y mga organic nga tambal dito. Pahiri ng bata. Nak! Nak, nganong sige man kagilak? Nak! Hala! Kainit di ay mo! Kinuko na unsa man ka, nak! Nahibaw ko nga daghan kay kog lapses. Pero wa ko'y laing giampo kundili ang kayuhan na sa akong anak. Og wala ko mahibaw kung unsay angay akong buhaton para mamaayo siya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa nagmabdos pa ko, nakainom ko og ilimnon nga makahubog og nanigarilyo sad ko. Matod pa sa akong mama nga basin ko noog dinara kini sa akong pagmabdos. Kung tinuod na, makadaot basab na sa bata. Ikaduhang pangutana, nasayo po og inom og antibiotic sa nagmabdos pa ko. Dili ka to usa sa hinungdan nganong nagkasakit-sakit ang akong anak. Ikatulong pangutana, naiburot-burot nga nitubo sa akong anak og init kaayo siya. Unsa man kay home remedy sa mga ingon ani nga kaso? Ikaupat og katapusang pangutana. Sukad nga akong gianak ang bata, yellow na siyang panit. Ug matod pa sa doktor nga ipabuwad lang kini sa init. Pero hangtod karon, way kausaban ang iyang panit. Unsa man kay posible nga sakit sa akong anak? Unsa may angay na kong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carmen. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kini inyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writer page or dili sa mambubuhatan namo dili sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga don't wait, the time will never be just right. It's not the right time. Hindi pa karon panahon. So kano sa manay? Magdigig kag wait. Wala ako na to'y komedya nga istorya nga dahil man nag-uyab sige tigom kay para mag-grande gud nilang kasal. Abutan na lang sila, hapit na lang sila mag-senior pag po magkasal kay sige tigom. Kay ano grande gud nilang kasal. Bitaw, komedya lang na pero kanang mga grande nga ang kasal or yano lang ang kasal, magdepende magupunaon sa kalamang imong bulsa. Ayaw na lang para mga ambisyon ka grande imong kasal o nya limited lang imong financial preparation. Sakto-sakto lang gud kanang makaya lang live a simple life. Mao na sikreto sa happy life, no? Simple living. Ayaw pang ambisyon na ng mga butang nga beyond your capacity. Kay may stress ka. O sa lastiko pa ka, mabugto ka. Okay? So, ang atong magtatampo ko ng alawa si Carmen. 23 years old, single. May usa ka anak. Ha? Single siya pero may usa siya ka anak. Taga Dulho, Cebu City. Dulho, Pasil, no? Dulho Patimela ning Dr. Mel Montes Claros, no? Musta naman mo taga si Rona Inok po tayo yung pilido ro, ang Dr. Raul Albura, diyang dapita, no? Ang mga taga Pasil, no? Dagang kayong maminaw dia. Mga Glan Sarangani listeners, thank you very much. The whole of Mindanao, kanunayon yung pagpaminaw. Ug katong mga taga Sambuan, no? Mga Karunggay family ug Bilungkwel family, salamat kayo sa inyong pag-abi-abi namo. Ug si Engineer Tisay, sorry kayo, nalimot kong Wilfred Tisay ba ito yung apelido
engineer, sorry nalimot ko asa man to na ko na lista eh. Basta kay diha sa dool sa Alegria, no? Diha ang dapita. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na mo da sa mong pag-anha diha sa inyong lugar, no? Ang mga taga Pirilos Karkar nang diha mi nang hapit mi palit mi ka ng kasaba cake, no? Diha gyud mi nagpalit sa ilang tindahan sa mga Nabasquez pamilya. Musta naman si Inday Ludi, si Nilia, si Japet ug si Ma'am LB. Musta naman ang kinabuhi, no? Ang mga taga Barangay Suba, Tuyan, Naga City, si Love Gintapa, si mga Garcia family ug si Madam Sally, no? Mga taga Badyan, Mama Bistra Bliss Kamomot and family, Delia Bation, Evelyn Coronel, Sally Coronel ug Duming Coronel. Daghang kayong salamat. Regards to Ricky Largado dia sa Ward 4 Minglanilla. Okay, so going back to our sender si Carmen, no? Unang pangutana ni Carmen. Sag nagdabdos pa ko, nakainom ko og ilimnon nga makahubog. Nakainom ko sa ilimnon nga makahubog ug manigarilyo. Kung tinuod na, makadaot basad na sa bata. Yes, akong minumduman sa mong leksyon sa una sa family planning, kung alcoholic ka niyang pregnant woman, labi na manigarilyo, labi na magsabo, makaapekto ni sa nagtubo nga bata sa inyong uterus. Most likely, ang bata ang nagtubo diya sa imong uterus, magka-develop ni siya mga congenital problem, malformation. So kamong buntis karon, kung mahimo lang, tuo lang muna ko kay daghan na kay kog nakitaan ani mga bata in taon luoy kayo mataw nga dili kumplito na ay abnormalidad. Ayaw taw mong sige hubog-hubog diha og mag-drugs, manigarilyo kung kamo buntis kay maapektuhan ang nagtubo nga bata. Ikaduhang pangutana, nasayop ko og inom og antibiotic sa nagnabdos pa ko. Dili kahato usa sa hinungdan nganong nagkasakit-sakit ang akong anak. Well, ko kay bawang pila edad sa imong anak. Carmen man to, no? Pero kung nasayop ka pag inom sa antibiotic, kausa lang, okay na ang antibiotic na di man ka parang tranquilizer ng makatuog kaniyana, no? Pero kung kausa lang to nasayop, okay ra tingalit, okay ra pa sa ako, dili to siya may inungdan, no? Ang kasakit-sakit ng imong bata tungod kay kanang kulang tingali siya sa nutrisyon, kuwang siya sa mga immunization nga dapat ginasunod na sa baby book. Ang ideally man gud kanang mga bata nga magtubo nanay baby book. Naman gani puppy book ang mga itoy. Purbida nami na ako'y itoy nga mahalon gihinatag ni Dr. Arceo Omar. Mahalon lagi di pa adtong veterinarian. Purbidang labaw pa'y tao ang mga gasto lagi nimo. Naay baby book, murag baby book nga kinang kining edad, immunization ana. Kaya ang bata baya very vulnerable ba yan sila sa mga sakit-sakit kung unsay ingon ta masugatan diha dili kayo sila makareses tama sa mga dagkong tao. Sunod nga pangutana, naay burot-burot nga nitubo sa akong anak ug init kayo siya unya may unsa man kay home remedy sa mga ingon ani nga kaso. Proper hygiene ng burot-burot meaning na ay mga skin infection or buwel or karbungkol, no? Kung tinanglan og antibiotic, ana taga Dulo Cebu City ra mo, no? Dala ko na nimong bata da sa inyong health center para nga matagaan og antibiotic. Posible pod hygiene, no? Kung naay mga past formation diha, naman tay mga midwives diha, ila ning ikuan og antiseptic solution, no? Betadine or metayolate or unsa man day makapatay sa kagaw, plus kung kinanglan og paimnon og antibiotic, no? Kung makari mo og Cebu City Medical Center na diha ang atong pediatric ward. Ingna lang nga girepair mi doktora, dok, girepair mi doktor ni Obra. Manghambog ko ninyo kay ang akong misis consultant man diha, Doktora Doris Obra sa pediatric ward ninyo diha sa Cebu City Medical Center. So ingna lang nga girepair para na pa poy gamay pod nga pressure gamay ba nga timanon mo. Mao ko manghambog nga ako'y tagiya sa Cebu City Medical Center. O pa magani ko kasuod pa diha nga karong bag-o na. Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Sukat nga panganak na ko akong bata, yelo na ang iyang panit. Ug matud sa doktor nga ipabuwad lang sa init. Pero hangtod karon wala pa gihapon ang yelo mausab ang color sa iyang panit. Unsa man kay posible nga sakit sa akong anak? Well, kaning yelo ang panit gitawag ni namo sa mong pagtuon sa mga doktor og jaundice or icterus. Ang hinungdan niya ni is
na ay mga liver problem, na ay problema sa dugo, o na ay problema sa imong biliary tract, na ay mga posibleng obstruction. Sa mga may tabo, ang ato magong panit, ang atong kalimutaw sa mata, o ang mayelo na siya. Ngano man nga mayelo man nga atong panit o kalimutaw sa mata, o guban pang mga parte sa atong lawas. Kung ang atong atay, dili siya makaprocess sa bilirubin. Kining bilirubin mo ni yellow substance ka na sa atong red blood cells. Ako balikon, kining bilirubin mo ni siya yellow substance nga naa diha sa atong red blood cells. Onya pag breakdown na niyo, ang atong liver dili makaprocess kayo, mo na nga daghan kayo ni siya bilirubin sa atong dugo. Mo ni gitawag hyperbilirubinemia. Mo nang magka-jaundice, no? So kinahanglan nga mahatagan ko na yung pagtagat. Pero sa akong may numduman, sa mga bata, kadili pa man fully functional lang ilang atay, ilang liver, ma-resolve lang ni without treatment. Pero sa mga dagko, binakatong mga palahubog, palainom og mga bino, posible madamage sa imong liver, kinalan yung nagtambal. So, sa may mga tilima doon nga naa kaning hyperbilirubinemia, no? Ang imong hugaw, bisan pa ang imong magluwa-luwa ka na dugo, no? Magkakuan ka kining magkasakit imong tiyan, di ka uncomfortable ka kay sa imong tiyan. Yan ani siya mga psychological problem. Say moody ka, di ka masuko, di ka makakuan og mga problema, so mao na siya. Ang katong gingon sa imong doktor nga expose sa sunlight, maka minus-minus na siya sa jaundice. Pero dili gina siya maoy tambal, ha. Ayo pagtuo nga kung nag-jaundice, nag-yelo yung mga anak imong ibuwad sa adlaw nga muputi na, no? Lahi, dili ayo pagtuo na nga mausab ang color sa imong anak nga mayelo siya, mawha ang pagka-yelo sa iyang panit kung imo siya ibuwad sa adlaw, ha. Pero makatabang, pero di gina siya maoy tambal. Alright, nakasabot ka sa speaker ni mo, men. O